Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pit sa 11 sa bulan sa Hunyo sa tuig 2023. O karong Domingo sa mga igsuon atong gisaulog ang solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 51 ngadto sa 58. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudeo, "Ako ang pan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudeo. Unsaon man nining tawhana paghatag kanato siyang lawas aron kanon. Nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa Anak sa Tao, ug dili mo inom siyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mo ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mo ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing Amahan mo'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.